kasagikan sa santos nga ebanghelyo sumana ni San Juan. Ipila ka mga Griego, nahigban niyatong nanungas ngadto sa Jerusalem, aron pagsimba sa panahon sa Pangilin. Miduol sila kang Felipe nga taga Betsaida sa Galilea ug miingon, "Sir, buot kaming makikita kang Hesus." Busa miadto si Felipe ug misugilon kang Andres, ug silang duha nagadto kang Hesus ug ilang ipahibalo siya. Si Hesus mitubag kanila, "Ang takda miabot na, nga ang anak sa tao pasidunggan pagkayo. Sultihan ko kamo, ang usa ka lugas nga trigo magpabilin nga usa ra dayon ka lugas, gawas kun kini ibugas sa yuta ug mamatay. Kung kini mamatay, mabunga kining daghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawat-an hinuon niini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi niining kalibutan, magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mag-alagad kanako, kinahanglan mosunod kanako. Aron kun hain ako, atua usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. Nabalaka ako ug unsa may akong isulti. Moingon ba ako? Amahan, ayaw ipadangat kanako kining kaknaa. Dili, kay ang hinungdan sa akong pag-anhi mao ang pagdawat niining kakna sa pag-antos. Amahan, masidunggi ang imong ngalan. Kung may tingog gikan sa langit nga nagkalayon, ipasidunggan ko na kini. Apan pasidunggan ko kini pag-usap. Ang mga tao nga nagparobito nakadungog sa tingog ug piingon na sila. Midalugtog man. Ang uban miingon, may anghel nga misulti kaniya. Apan si Jesus miingon kanila, dili tungod kanako misulti kining tinguga, kundi tungod kaninyo. Karon mao ang panahon nga hukman ang kalibutan. Karon palagputon ang nagmandok niining kalibutana. Ug kun iisa na ako gikan sa yuta, kabigon ko ang tanang tao gari kanako. Sa pagsulti niya niini, iyang ipasabot ang matang sa kamatayon nga budangat kaniya. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga binati ko mga kaigsunan ni Kristo, maadtong buntag o bulahan nga adlong Domingo kaninyong tanan. May buntag sa aniala kita karon sa katapusang Domingo sa Kwaresma nga panahon. Ika-5 nga Domingo sa Kwaresma, kay sa sunod nga Domingo mao naman ang Domingo sa Bibita sa Bukay. Kunya ato asad nga pagasugdan ang Simana Santa. Maigsuon ko na ni Kristo, karon nga nagkaduol na ang Simana Santa. Angay ta nga magpasidungog ngadto sa Dios tungod sa dakong kasa
nga iya gipaambit ka nato. Mao kana ang kasabutan nga iya gituman sa bag-ong testamento. Sa karaang testamento o kasabutan, adunay kasabutan nga gihimo ang katawhan sa Israel tali sa Dios. O karon diha sa bag-ong kasabutan, si Jesus mao ang gipasabot sa Dios nga tali-abot na nga kasabutan nga ihatag ngadto sa katawhan sa Israel. Ang pagbasa karon sa basahon ni Propeta Jeremias nagtagna niya ng bag-ong kasabutan. Ang mga katawhan sa Israel adunay pagduha-duha. Kay unsa naman kahapon ding maong kasabutan? Katong kasabutan nga atong gihimo kaniadto nakakosto o kaayong pag-antos ngadto sa mga Israelita. Nya karon naa na say moabot. Unsa naman kahapon nga miingon na ang Ginoo nga tali-abot na usab nga maghimo ako bag-ong kasabutan. Apan wala pa nila ditso isabti kung unsay buot ipasabot sa Dios kadto kanila. Nya mga igsuon kada ni Kristo sa pagpadala ni Jesus dinhi sa kalibutan, wala gihapon nila hisayre nga sa Jesus dalihay ang gisaad nga kasabutan tali ngadto kanila. Bisan pa man og nagpakita na si Jesus og nagpadayag na siya sa Dios nga Amahan, apan wala gihapon sila makabantay ni anak. Ang iyang pag-antos mao ang pagpadayag sa pagkamakanunayon sa saad sa Dios kadto sa iyang katawhan. Kung padung si Semana Santa magiskot o kamatayon sa nagawas kanato. Apan lahi ang pagbati ni Jesus sa kamatayon nga iya unya nga masinati. Inay magsubok kung magupol, lahi ang gibati ni Jesus para niya kabulahanan kalipay kay pinaagi sa ipag-antos ug sa iyang kamatayon diha niya mapadayag kung unsa kadako ang ugma sa Dios sa iya katawhan. Apan kanato katawhan ang atong panabot sa kamatayon nagulanan man kasugbo, pero lahi ang pagpadayag ni Jesus sa pagbati sa kamatayon. Diya kabulahanan kini para ni Jesus kini pagpasidungog kay pinaagi sa kamatayon, pinaagi sa pagkantos ang katawhan nakabaton ug kaluwasan ug nagaambit sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Mao kada ang iyang gipasabot karon diha sa Ebanghelyo sa iyang Panginoon. Ang usa ka lugas nga trigo magpabilin ra gayud nga usa ka lugas gawas kun kini ipugas sa yuta. Kun kini mamatay mabunga kini gaghan. Usab ka pananglitan o example sa paradox. Kung mamatay mabunga kini daghan,
Dili ba mauban ka na ang gipakita kanato ni Jesus? Ang iyang kamatayon naghatag kanatong daghang mga bunga. Bunga sa kaluwasan, bunga sa kalipay, bunga sa kalinaw, bunga sa kagawasan. Kining maong ebanghelyo mga igsuon, usa ka pagpahinumdom kanato niining atong pagsaulo kunya sa Semana Santa. Sa ako nang gikaingon, para ni Jesus sa kamatayon, usa ka kabulahan, usa ka pagpasidugog. Susama kaniya, mao usab kini ang angay natong abuhaton. Ang kamatayon himuon nato aging pagpasidugog o angay sa kabulahanan. Dili lang angay kanato, kundi lang sa Dios nga nagbuhat kanato. Kung sa kining kamatayon, nga ako giskudan, dili kining kamatayon sa lawas, kundi kamatayon sa ato bati nga batasan kinaiya. Hinahinayan kung nato patay, pati mo na maglain, no? Hinahinayan natong buha siguro, no? Wa kining atong mga bating kinayang batasan. Kay kung mainanay nato og kuha o pag wala niini, diha makita ang atong pagkamabungahon isip mga Kristiyano. Anaa ang pagikalimot sa kaugalingon, anaa ang paglimod galing sa kaugalingon, anaa ang pagpakamatay aron makapulos tao daghan pang mga maayong bunga nga makapahimulos kadto sa uban. Para nako maninindot kaayo nga kana bitaw na atay himuon challenge sa kaugalingon. Bisan na lang usap puro na kinabang namo gyud mga batasan nga aware ta. Dito siguro nga bisan usa na lang akong hinayan o kuan admonish kay aron makita sa nato ba nga natay paningkamot sa paghatag og kabulahanan o pagpasidugog ngadto sa Dios nga naghatag kanato sa tanang mga grasya. Atong hinumduman nga dili kita mabungahon ini kinabuhi kung walay pagsakripisyo o pagpakamatay sa kaugalingon. O na nga hinahinayan nato usap ang atong kaugalingon, ilabi na nining mga panahon na kay iining paagiha kita magbabungahon sa atong pagka-binunyagan, sa atong pagka-Kristiyano. Hinaot-on ta ang gihimo ni Jesus kanato, ang iyang pagpadayag sa dakong gugma niya ang pagpalangsa sa krus, magdasi kanato sa pagsakripisyo adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Miingon sa Jesus nga ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinuon niini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi niining kalibutan magpatunhay niini alang sa kinabuhi dayon. Kini nagpasabot lamang na matag adlaw dili ang atong kaugalingon lamang ang atong tutukan, dili lamang ang atong kaugalingon maoy kanunay nga masunod, kundi anaa ang pagikalimot sa kaugalingon aron makatabang sa uban. Matud pa ang kinabuhi nga imo rang ipuy-an dili gina makahatag
ug tinuod nga kalipay diha kanimo. Apan ang kinabuhi nga imong gipaambit ngadto sa uban, a life spent for others. Mao nay makahatag kanimo og tinuod nga kalipay. Kay mao man ay ginaingon po, whatever you do to yourself will die with you. But whatever you do to others will live forever. Kung unsa imong gihimo ngadto sa uban, ni sakripisyo ka, ni serbisyo ka, mao ni mahinumduman sa adlaw sa imong kamatayon. Apan kung wala kay nahimo ngadto sa uban, maglugos og hinumdum ang mga tao. Kaya simple ra kaayo nga pagtabang, itos na kinahanglan, mahinumduman og dali sa tao. Labi nag-amatay lang. Hindi kasagarang panggawas. Ang lingkod kaayo nga dungog sa imong pagkalingon sa panahon sa imong kamatayon, kung ang imong kinabuhi ang ibuhian, ginabuhi sa pagsakripisyo o serbisyo. Apan kung wala galing, lisod sa kaayo. Ang mga atong pasidungan ng Diyos pinaagi sa atong pagsakripisyo o pagserbisyo aron sa kanunay daygon ang iyang ngalan. Muhalad kita o mga sakripisyo nini mga panahuna. Muhalad kita ang serbisyo nini mga panahuna. Kay kini mao ang maghatag nato o tinuod sa kabuhayan o ingon man pagkamabungahon sa palindog. Ato karong ibugat ang atong pagtuo kadto sa Dios kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios nga mahal, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usa kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kay nato mga tawo galang sa atong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kay nato ginansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na panahon siya aron matuman ang kasulatan. Misakas siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron maghukom sa mga buhi ug sa mga pinatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak. Gisimba siya o gihimaya o nisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga binatay o sa kinabuhi sa umaabot ka kalibutan.